Ang unang pulong nga gilitok ni Jesus, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ato kining makita sa sinulat ni San Mateo, Kapitulo 27, versikulo 46. Mga igsuon, aduna na ba'y panahon niini sa atong mga kinabuhi, diin nakasulay kitag mga grabe nga pagsulay ug paglutos nga nakapahimo sa ato nga mangutana. Mangutana kung naabagayod ang atong Dios ug nga kung naaman nganong gibiyaan man kita. Diyos ko, nganong gibiyaan mo man ako. One of the last words Jesus have said when he was crucified. Usa sa mga pulong nga gilitok ni Kristong Jesus sa mga oras nga gilansang na siya sa krus. Through these words, we can see a worldly characteristic. We can see a situation where, when we are facing such big waves, which are also called challenges, we begin to question God. Niining mga gilitok nga mga pulong ni Kristong Jesus, makita nato ang usa ka klase sa sitwasyon diin kung kita makaagbat og mga pagsulay ug mga grabeng paglutos sa kinabuhi, dinhi dayon kita magsugod nga makapangutana sa atong labang amahan. Makapangutana kita kung aha naman siya ug ang iyang mga saad. This is a trait of a person with a doubtful heart. Usa kini ka kinaiya sa taong may maduha-duhaong kasing-kasing. This is one of the saddest characteristic that Christian have. The kind of a Christian nga mutuok ang Kristong Jesus and all of the miracles He has done for us, yet also have this doubtful heart. Mga Kristohanong mga tao nga mutuo sa mga milagrong nabuhat niya para kanato, pero naagihapon ang kasing-kasing nga maduha-duhaon. When it comes to big waves o ang mga madagko nga mapagsulay sa kinabuhi, kita usab matayog ang mga Kristohanong mga pagtuo. Then comes the questions about one's values and worth. Dili na dayon magsugod nga kita mangutanahan. Mangutanahan kita sa atong kagalingon, aha pa ba ako nagkulang og nganong maagian ko paning mga klase sa pagsulay? Ginoo, naabagayod ka diha nga nagpangga kanamo. Ako mismo sa akong kaugalingon, nasulayan ko usab ning mangutana sa atong Dios samahan kung naapa ba siya o kung naaman nganong gibiyaan naman niya ako. Naay pagsulay ni abot sa among kinabuhi nga nakapahimo kanako to question God's existence. I was swayed by those big waves that came to our lives as a family. Ang akong mga Kristohanong mga pagtuo na tayog gayud. I even questioned God about His promises. Little did we know that that was only the beginning. But God, our Heavenly Father, is a true, loving God, and that He will never leave us nor forsake us. Sa mga panahon nga nibalik na kami sa pagsimba ug nagsugod sa pagpangalaga diha kaniya, naa kami nakatunan. God, our Father, let the challenges come our way only to help us become stronger, to help us strengthen our faith to Him. Gitugot kini mga pagsulay sa atong labang amahan, aron nga tabangan kita mamahimong lig-on. Aron tabangan kita nga mas mapaligon pa nga atong pagtuo o pagsalig kaniya. Ug tuod man, nasundan pa og dakong balud sa pagsulay ang among pamilya. But this time, it did not shaken our faith. Instead, it helped us draw closer to Him, to trust Him and only Him. It helped us win and overcome such challenges. We became victorious because we trusted God.
Nakatabang kini aron nga malagpasan ang mga pagsulay. Na mahimo kami nga madaugon tungod kay nisalig kami kaniya. We should change our doubtful hearts. We should stop questioning God. Mga mas maayo og mga anindot nga mga butang ang moabot para sa mga Kristohanong na ay lig-on nga pagsalig o pagtuo sa atong Ginoo. That no matter how big waves may wash us ashore, believe and always believe that our Heavenly Father is always and for always be with us. Salig ug tuo lang kaniya, kay naaraman siya nagpaluyo ug naguban kanato. And no matter where and when we will call Him, sa kinasing-kasing nga pagtawag nato kaniya, He will answer us all. Ang ikaduhang pulong ni Jesus gikan sa pito ka katapusan nga pulong niya diha sa krus. Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Kung kita makasala, dili malikayan nga makasulti o makahimo ta og mga pulong og buhat nga dili angayan. Ug pag-abot sa ulahi, ang mabili nato pagmahay na lang. Diya sa panahon nga muhimo o makahimo ta og sala, wala kita sa insakto nga panghunahuna. Nakafocus lang ta sa pagbuhat sa maong sala. Dili na ta maghunahuna kung sakto pa ba ang atong pamaagi. Basta ang atoa lang nga mahimo nato ang gihuna-una nato nga sakto bisan sayop kato. Wala kita nasayod nga sala na di ay atong nahimo. Dili ta aware sa atong mga nasulti ug nahimo. Ang atong Ginoong Hesukristo usa ka Dios ug siya usab tawo. Pero ang nakapasahi kaniya kay bisan siya tao, wala gid siya makasala. Hinuon kanunay siya nga nagtudlo sa mga tao og kapasayloan. Kanunay niya nga ginawali sa mga tao nga maghinulsol sila aron pasayloon sila sa Dios Amahan. Hangtod sa katapusang mga gutlo sa iyang kinabuhi dito sa krus, dala gihapon niya ang mensahe sa kapasayloan, pinaagi sa iyang pagpangamuyo ngadto sa Dios Amahan, nga pasayloon ang mga katawhan. Insakto 2,000 ka tuig karong adlaw, gilitok ni Ginoong Hesus kini nga mga pulong. Amahan, pasaylua sila kay wala sila nahibalo sa ilang gibuhat. Kita ka, makalitok ba usab kita ni anak nga mga pulong, labi na sa mga tao nga nakasala kanato? Sa mga tao nga dili nato ganahan? Sa mga tao nga atong gikasukan o gidumtan? Lisod ka na ilitok nga mga pulong tungod kay magpasulabi kanunay ang atong tawhanon nga kinaiya. Magpasulabi ang atong mga garbo o usahay, muingon paganit ta, nga kahayahay ba kaayo anang tawhana, ako nang pasayloon, nga grabe man kaayo na og sala nga nahimo nako, di kog pagansi, kinahanglan makabalos ko. Apan atong hinumduman, nga sa dihang pagsugod nato sa Semana Santa, diha sa Domingo sa Lukay, atong naibaluan nga ang pagsulod ni Hesus sa Jerusalem, iya kining gihimo sa mapaobsanon nga pamaagi. Misulod ang hari sa tanang hari sa mapaobsanon nga paagi. Mauusab ang gihimo ni Hesus ngadto sa tanan nga nakasala, nasuko, nagluib o nagdumot kaniya. Iya silang gibalusan sa mapaobsanon nga pamaagi.
unsa man kana nga pamaagi, pagpasaylo kanila. Ang Roma 12:21 nag-ingon, ayaw padaog sa dautan, hinuon dag-a ang dautan, pinaagi sa maayo. Pagka maayo ang gipakita ni Jesus ngadto sa tanan, bisan gilansang na siya sa krus. Hinaot nga kita usab sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Kung kita matintal nga mobalos og dautan ngadto sa uban, hinaot nga maayo ang atong ibalos ngadto kanila sama sa gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. Alang sa mga tao nga maglisod pa og sabot niini nga gihimo ni Jesus, sa mga tao nga nagpuyo pa sa kasuko, kalagot, walay o lisod sa pagpasaylo, pagdinautay, pagpinahitay, ug labaw sa tanan nagpadayon sa pagpakasala. Mao kini ang akong isulti kaninyo. Amahan, pasayloa sila kay wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Ang ikatulong nga pagpamulong ni Jesus sa wala pa siya mamatay. Ato makita sa Lucas 23:43. Mingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso, uban kanato. Ang duha ka mamuno o makasasala ang tupad ni Jesus niadtong higayuna. Ang usa sa iyang wala, ang isa nasa iyang tuo. Ang usa nagbugal-bugal kang Ginoong Hesukristo bisan sa iyang duol nga kamatayon. Wala siya moila sa pagkaginoo ni Ginoong Hesukristo. Nga mao na lang unta ang iyang mabuhat sa dili pa siya mamatay. Apan iyang gipili ang pagpasipala sa atong Ginoo. Nga kung kita ang pahukmon, impierno gyud ang padulngan niya ng tawhana. Tungod kay wala man siya pagpakita bisan gamay nga pagbasol sa iyang kinabuhi. Apan dahi kining usa ka tawo taliwala sa iyang pagkamakasasala, na siya'y pag-amgo sa iyang kaugalingon, bisa na lang sa iyang katapusang higayon, sa katapusang gutlo sa iyang kinabuhi. He recognized Jesus as God and Savior. Sa walay duha-duha, iyang gitugyan ang iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Bisan sa iyang mga sala nga nahimo atubangan sa Dios, unsa man kini kadako, unsa man kini kadugay nga gibalik-balik paghimo nga mga sala, the Lord is able and just to forgive him and cleanse him from all unrighteousness. And Jesus said to him, I promise you that today you will be in paradise with me. Mao ni ang promise sa Ginoo sa tanang tao nga may pag-amgo sa kasalanan, nga nahimo ug mubalik diha sa presensya kaniya. This is the very promise of God. Sa atong sitwasyon usab karon, walay usa sa ato nga walay sala. So muna nga atong ang kunon kanunay nga kitang tanan makasasala, kay kung wa tay sala na Dios na ta. Kay kitang tanan nakasala og nahiliyo sa Dios. Kitang tanan makasasala gayon. Sama ning duha ka tawo sa atong teksto karon. Ang uban natong mga kaigsuonan, wala gihapoy pag-ila ni Ginoong Jesucristo as Lord and Savior. Makaingon ko nga walay recognition ni Christ as Lord and Savior tungod kay hangtod karon
Nagbuhat gyapon sa naandang sala nga wala man lang galing naghatag og panahon para sa pagsimba, panahon sa paghat o pakig-communicate sa Ginoo, pag-contemplate sa kayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Lisod kayo i-comprehend kung moingon ta nga nahigugma ta sa Ginoo. Pero kanunay tang walay panahon sa iya. Kanunay gihapon ta magbuhat sa salawayong buhat. Ug wala man galing paghuna-huna kung unsay bation sa Ginoo, kung kanunay tang maghimo nini. Dili man gani makasimba bisan panahon na lang sa Domingo. Ang mga tao sama nini kanunay naghambin sa kabug-aton sa kinabuhi tungod sa guilt nga bunga sa pagpadayon sa pagpakasala. Kinahanglan nga sama taniadtong usa ka tawo nga bisan sa iyang pagkamakasasala na siya'y pagbag-o, pag-ila o pagsalig sa Ginoo. Kitang tanan karon nga naa diri, this proves that we give time to hear and contemplate the love of God for us. Bisan sa mga tao nga naglantaw sa atong live stream, so naa sila'y panahon sa paghinuklog sa makadyot sa kaayo sa Ginoo o napili nila ang maayong butang sa ilang kinabuhi. Taliwala sa atong pagkamakasasala, still we recognize Jesus as God and Savior. Kitang tanan adunay kabug-aton sa kinabuhi. O kini nga mga kabug-aton maoy nagtuklod usab kanato pagsalig sa Ginoo og naganoy kanato para pagampo sa Ginoo. Nga kita mudot-dot sa Ginoo tungod nining mga kabug-aton sa atong kinabuhi. So ingani untang atong reaksyon diha sa atong mga pagsulay sa kinabuhi. Kay kung mabali nato pag mabali ang atong reaksyon imbis paduol ta palawi na hinuon. So dili mahimong maresolba ang atong problema. Ang atong kabug-aton kanunay nadugangan hangtod nga di na kita makadaog sa atong mga problema. Una diya sa atong matag pamilya. Ang pagkagahi sa ulo sa mga anak. Unsay gidili mao hinuoy buhaton. Labi na sa mga anak nga nag-eskwela. Moingon ang labi na gid ang ginikana ang mama nga concern kanunay sa kahimtang sa anak. Ayaw ba in taon pag uyab-uyab sa. Pero motilaw gyud kung uyab-uyab. Wala tay laing mahimo alang sa atong mga kabug-aton. Di man sa nato yung kulakahon ng atong mga anak. Kay kaso nasada sa gobyerno kung ato nang buhaton. So simple lang atong itugyan sa Ginoo. As what Jesus said, who recognize Him, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. When we entrust God, there is a release of burden na i-release sa atong mga kabug-aton. Ug magwanta mag-unload ta sa mga kabug-aton sa atong mga gihambin sa atong kasing-kasing kung atong i-entrust sa Ginoo. Wa tay laing mahimo kundili ang hatag sa atong mga kabug-aton diha sa Ginoo. Diya sa problema sa atong pagpanarbaho nga mooy nag-sustain sa panginhanglan adlaw-adlaw. Ato lang gyapon itugyan sa Ginoo ang atong mga problema para dita maugtas sa atong mga problema. Sa mga estudyante, problema sa pag-eskwela, dili kasabot sa leksyon kay pulpul sa tingali o dilig tuon. Giyan sa Ginoo ang tanan, pero
buhaton sa nato ang atong obligasyon isip mga estudyante. Double time pod sa pagtuon. Dili kay paisi-isi lang. Paisi-isi lang mag-eskwela. Okay, o eskwela, okay, dili eskwela, okay lang yapon. So as the Holy Spirit, the wisdom, kay si anda mutabang umuhatag sa mga tao nga kinahanglan niini. Sa mga bana nga problema nga asawa o vice versa, ang asawa nga problema ang bana. So dili man na masulbad sa kini ang face to face nga argumento. So atong itugyan sa Ginoo. Sa atong mga silingan nga atong gikapungtan o kauban sa simbahan nga ngilad og batasan, atong isalig sa Ginoo diha sa pagampo. Sa tanan natong mga problema, may o ginaggo, bisan sa mga problema nga murag wala nay kasulbaran, itugyan sa Ginoo. Ang iglesia nagbalik-balik sa pag-ingon, our God is bigger than our problems. Ang Ginoo nga atong gilagaran mas dako pa sa atong problema. Ug walay imposible sa Ginoo. So our winning strategies is prayer. Mura gid ang atong kini ang dako kayong paglaom kita mo daog sa atong mga problema sa kinabuhi. Tanan atong mabuntog pinaagi sa atong mga pagampo. Sa katapusan, ang simbahan kanunay nag-auhag kanatong tanan. Mainampuon, kitang tanan gi dasig nga mainampuon. Dili lang sa panahon karon nga Semana Santa, ug dili magmainampuon ta sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Mayong gabi. Inahan sudunga ang imong anak ug anak sudunga ang imong inahan. Matod sa John chapter 19, standing near the cross were Jesus' mother and his mother's sister, Mary, the wife of Cleopas, and Mary Magdalene. When Jesus saw his mother standing beside the disciples he loved, he said to her, "Dear woman, here is your son." And he said to his disciples, "Here is your mother." And from then on, his disciple took her into his home. My son, there is no one more painful than the mother watching her only begotten son dying and being sentenced to death right in front of her. Yes, Mary took the emotional and psychological pain. Is she aware that such thing will happen to the Messiah? Certainly yes. Labi nang nakita niya nga namatay na si John the Baptist, giputlan siya og liog, and Elizabeth was the first cousin of Mary. At the back of her mind, what will happen next? Ang iyan ng anak. Yes, I think, and Mary knew her purpose and knew her son's purpose. Niini nga kahaponon, mo-focus ko gamay sa tulo ka punto. Mary, number 1, Mary is our mother. Number 2, Mary is our queen. And number 3, Mary is our intercessor. Mary, our mother, is standing near the cross where Jesus' mother and his mother's sister, Mary, the wife of Cleopas, Mary Magdalene, when Jesus saw his mother standing there beside the disciple he loved, he said to her, "Dear woman, here is your son." Iyang giingnan inahan, o gitudlo niya ang mga disipulo, ang mga anak. O ingon siya, "Son, mga anak, ang inyong inahan." And she was pointing to the Virgin Mother. Mary lived with the apostles and became their mother, and the apostles became her son. Mary, therefore, is the mother of the church. Since the apostles are the pillars of the church,
and Christ is the head of the church. Therefore, if you come closer to Mama Mary, you are safe, because she will not take you to herself, but she will take you to Jesus. Church, whether you agree or disagree with me, Mama Mary is our mother. He is the mother of Jesus, and he is the mother of the apostles. If you deny Mary as your mother, then you belong to other mother maybe. Kung dili nimo dawaton si Santa Maria nga atong inahan, nga inahan ni Ginoong Hesus, o inahan sa mga apostoles, o ang mga apostoles na imong amahan sa iglesia. The apostles became the pillars of the church, and Christ is the head of the church. Therefore, kung dili nato si dawaton nga atong inahan, kinsa ka man di ay nga anak. Mary is our queen, atong Reina. Solomon is the type of Christ. In majesty, in fame, in wealth, in wisdom, and in strength. He is the great-grandfather of Jesus Christ from the line of the tribe of Judah. Sa Old Testament nga kultura, tungod kay, especially sa life ni Solomon, tungod kay si Solomon, daghan siya og mga asawa. There were like 700 wives he had, and 300 concubines. Dili pwede nga, usa sa iyang mga asawa, ang mahimong reyna. It has to be the mother. Kung basahon nato ang 1 King chapter 2 verse 19, so Bathsheba went to King Solomon to speak on Adonijah's behalf. The king rose from his throne to meet her, and he bowed down before her. When he sat down on his throne again, the king ordered that the throne be brought before his mother, and she sat at the right hand. Si Haring Solomon nga pareha ni Kristo. Pareha ni Kristo in terms of majesty, fame, wealth, wisdom, and strength. Sa dihang ang iyang inahan nga si Bathsheba, niduol kaniya, niyukbo ang hari sa iyang inahan. O iyang gipakuha ang trono sa iyang inahan. O ang iyang inahan nilingkod, tupad kaniya sa tuong bahin sa iyang trono. O ang trono sa hari, o ang trono sa inahan, nagtupad ang duha. And yet, here comes greater than Solomon, the King of Kings and the Lord of Lords. Si Kristo. And Mother Mary, I would say, if Christ is the King of Kings, and the Mother is the Queen of all queens, dili nato na madawat. Si Saint Gabriel, the Archangel, came to Mary, and he never lied. He said, "Blessed are you among women." Kinsa man di ay ang babae diri nga pinakabulahan sa tanan. Beh, mangutana ko ninyo. Na pa ba yung makalabawon ni Maria kabulahan? Kung dili mo ta makaangkunan, then the Saint Gabriel was lying. And he was not the messenger of God. Iyan siya, "Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb." Ug wa nay makalabaw ni Maria sa pagkabulahan. Number 3, Mary, our intercessor. Si Maria ang nag-intercede, nag-ampo o nangamuyo para kanato. The first Mary in the garden during the creation failed. Ang unang Maria nga mao si iba dito sa garden napakyas. Satan in form of the serpent appeared to Eve, and she was deceived. Sa diyang serpent tiniingon, "You will be like God. Eat this fruit." And the first Mary eat and die. Nakadumdum ko nga si Mary, si Eve, gisaaran gito siya nga, "You will be like God." And she was so deceived. Wa siya nahimong sama sa Dios. Kung dili namatay, hinoon siya. Naigisend na ko nga text sa messenger. Nakatawa ko although, kasi kapos ko gishare na nani. Ako lang i-share gamay, kay election man karon. Gishare ni sa akong maninay. And dito sa pag-share, gitawag ni Brother Boo Sanchez ang speaker. O ang speaker ni adto sa stage. Og niingon siya nga dito sa langit na si San Pedro. Og nangamatay ang tanan nga mga politiko. End of the world. Og sa dihang ang politiko ni saka dito, gipangutan na siya, nagdali-dali siya kay gusto siya moagtog langit. Og gipugnan siya ni Pedro, ingon si Pedro nga isa. Mamili sa ka. Kay naay protocol diri nga moagto kag suroy sa langit, unya suroy kag impierno. Pag human nimong suroy sa langit og impierno, pili dayon ka asa ka.
Ingon din ang politiko, di na ko sa Senyor Pedro. Diretso na ko sa langit, ay naman pasuro niya. Gusto ko yung langit. Ingon si Pedro, protocol man, imog yung paluhon. So, ang gibuhat ni natong politiko, tuplok niyang elevator, elevator, na-open ang elevator, unya, agto siya impierno, ay langit. Naog siya dito, tingala siya nga samtang nanaog ang elevator sa ground floor, bugnaw man. Bugnaw ba? Kaning nibugnaw ba? No? Murag aircon ba? Nga centralized. O bibo kayo, music, kinana niya. Lipay kayo. Lipay-lipay ba? No? O pag-abri sa elevator, singkit ng demonyo. Welcome, Mr. Politician. Gi-welcome siya dito na MC. No? Giitsahan siya og red carpet. Na-abri ang red carpet. Lakaw din siya sa red carpet. Na-confetti na nangahulog. Then gi-welcome siya dito. Naitagay, naisayaw-sayaw, naidisco-disco. Pwede mo nga jazz music dito ka sa coffee shop. Ina na golf course. Nindot kayo. Ingon siya nga. Ang iyang mga kauban ng politiko, naata na dito. Ingon siya lang, dindutan rin no. Lingaw kasi siya dito kay na iyang mga kauban. O tuod man, abot ng mga pila ka minut, pila ka oras, adto na siya sakay sa elevator, balik siya Pedro. Ingon si Pedro, karon kay human naman ka sa impierno, dito na siya sa langit. Agtog siya, tuplok siya elevator, gidala siya sa first floor. Pagkuha niya dito, parehara man og temperatura dito sa kang Pedro. Unya, naikanta-kanta, na mga anghel, ina na magyabi-abi sa mga santos, balaan kayo, ang uban puti ug buhok. Wa siya kaila dito ka politiko. Balik siya kang Pedro. Nya, ingon si Pedro, nakadesider na ka, kung asa ka. Iyon siya nga, pasayloan ako Pedro, pero impierno lang ko. Nag-ingon ko di mo galangit kayo dagon, kading pwede impierno lang ko. Ingon si Pedro nga, ikaw magbuot, kay imo naman nakita. O sige, salamat kay Pedro, babaya, agto na ko. Agto sa elevator, tuplok ng elevator, agto sa impierno. Tigala siya kay, pagsakay niya sa elevator, gamay lang nga, isbog init man. Niinit ba? Niinit pa niya, nawala man itong mga sounds nga, lipay-lipay. Kung hindi ka nagkuhan man, kanamang murang nag-ilog kinsa mo ginhawa. Murang na-COVID ba? Nya, murang bang nanimaho? Baho man kayo. Pag-abri sa elevator, welcome kayo niya sa talas. Welcome din sa impierno. Ingon siya nga, di man ni mao ko nasundan. Bibo mga ito, ingon si Satanas nga, karon sa kanisulod di ay. Ingon siya gahapon, ay sos, gahapon, campaign period na mo to. Campaign period ba di ay? O, nagumpan niya pagyawa, nagumpan niya pa siya sa impierno. Unya padayon mo to sana may reflection dito gamay ingon siya nga ingon itong speaker na yun nga mauna ang mga politiko. Mangumpanya, isaad ang langit, isaad ang mga maayong buhay, kinabuhi, ang kabakuhan, pero pag makalingkod na, impierno ang tanan. So may igsoon, motong pasalig di sa tanas ni iba, mahimo kang Diyos. Everything will be perfect and you will be like God. O ang unang Maria, napakyas nga mao si iba. But the second Eve, ang ikaduhang iba nga mao si Maria, crushed the head of the serpent by saying, I am the handmaid of the Lord, be it done unto me according to your word. Sa dihang niingon ang anghel sa iya, sa dihang niduol ang Satanas kang iba, siya mahimo kang Dios. O giingnan gid siya nga dili, unta gid siya mukaon tungod there was a special instruction of God that no, but she still eat. And death came. O ang ikaduhang iba nga mao si Maria, sa diyang giingnan siya sa anghel, I am the handmaid of the Lord, be it done unto me according to your word. He was crushing the head of the serpent. She was crushing the head of the serpent. Tungod kay, she obeyed the Lord. Sin wants to enter through woman, and by woman, the queen mother, the tough queen mother, sin, stop, o ang kinabuhi, not nibutho. Naiusa ka famous nga painting, the 13th century, of Cleophilus, a priest who had sold his soul to the devil. 13th century nga painting, makita niyo na i-google ninyo. Naiusa ka pare nga iyang gihatag ang iyang kalag sa yawa. And he came to realize nga dili tama ang iyang gibuhat. Then Mary in his prayer came to rescue. And the picture nga iyang gipakita was Mary punching the nose of the devil. And the caption there is, si Mary kuno, when she came to rescue, didn't talk or didn't negotiate the devil. Didn't have a dialogue with the devil. Or didn't rebuke the devil. Kundi when Mary appeared, she right away punched the nose of the devil. Kadumdum ko na itong ni Inday Sara.
Katong na demolition dito, kulatag diretso ang katungwan, katong sheriff. No, it was like that. At the wedding in Cana in Galilee, the mother came to Jesus, ingon siya, wa nay wine. Mary said to the servant, with authority, don't do whatever he says. Buhata lang kung unsa isulti. Ingon gali si Christ nga, it's not yet my time, mother. Pero unsa gibuhat? Still, Christ compelled to perform miracle because it was coming from the mother's request. It was the mother who requested to Jesus. Sa akong pangutana karon, kinsa diri ang mga inahan? Kinsay mama diri nga kung mobiyahe ang inyong mga anak og mulakaw? Inyong anak ba mobiyahe kagayan mo ag tubutuan? Nga murag wala niyo giampo. Nga Ginoo bantay akong anak. If you are a mother who is like that, nga imong gidaampo ang imong anak, every time nga na siya lakaw, every time nga na siya pagabuhaton, inana po si Santa Maria. Inana po ang atong inahan. Don't you think that the mother didn't care for us? Dili siya magampo para kanato. Kung ang atong mga inahan gali ni ini ang kalibutan nagampo kanato, how much more ang inahan ni Ginoong Jesus? The last question is, if she's our mother, if she's our queen, and if she is our intercessor, where is she right now? Asa naman siya karon? In the first century, the Holy of Holies in the temple was not that holy at all because the Ark of the Covenant was not there. After sa 597, when Babylon Empire sieged Jerusalem, the Ark of the Covenant is nowhere to find. Maybe it was destroyed, captured, hidden, nobody knows. Og nasayod ta nga ang Ark of the Covenant, ang naa dito sa arka sa kasabutan was the manna, the tablet, and the rod of Moses. Manna meaning the food of the Israelites. The tablet is the 10 Commandments or the Word of God. And the rod of Moses is the eternal priesthood of Moses. 500 years after, more or less, there was this woman who was pregnant. And inside her womb was the food, the Word, and the eternal priest. 500 years later, 500 years ago, nawala ang Ark of the Covenant. Ang naa sa arka sa kasabutan, mao ang pagkaon, ang pulong sa Dios, o ang rod of Moses, ang iyang sungkod, represents the eternal priesthood. 500 years later, nakit-an ang Ark of the Covenant. And what is inside of the womb of Mary? It was the food, Jesus Christ, the bread of life. The Word became flesh. The food, the Word, and the eternal priest. The line, and don't you know, by the way, Mary is from the line. He's not from the line of Judah. Joseph was the line of Judah, but Mary was the line of Aaron. And Aaron, Moses passed down Aaron, and Aaron received the eternal priesthood of Moses. And Mary was the line of Aaron. But Jesus has also the special line, the line of Melchizedek. No beginning and no ending. Where's Mary now? Revelation chapter 11, verse 19. It says, then God's temple in heaven was opened, and within his temple was seen the Ark of the Covenant. And there came flashes of lightning, rumbles, peals of thunder, an earthquake, and severe hailstorm. Then padayon sa chapter 12, verse 1 and 2. Then I witnessed in heaven an event of great significance. I saw a woman clothed with the sun, and the moon beneath her feet, the crown of 12 stars on her head. She was pregnant, and she cried out because of her labor. In Revelation chapter 12, it says, verse 5, she gave birth to a son who was to rule all nations with the iron and rod. And her child was snatched away from the dragon and was caught up to God and to his throne. Nakita ko no, mato ni John, in the book of Revelation, I saw the Ark of the Covenant in heaven. The 12 star was around her head. My son, Mary is our mother, Mary is our queen, Mary is our intercessor. Jesus said to all of us today, kita tanan, giignan ta ni Jesus Christ. Si Mary, iyang giignan, woman, behold your son. And he is pointing to us, kita karon. And son, behold your mother. Si Christ nagtanaw ka nato, and is pointing to Mary. CCR, behold your mother. And from then on, the disciple took her into his home. Human og sulti ni Kristo, gidala nila si Maria ngadto sa ilang balay, og si Maria na imong inahan sa mga apostoles. CEC is our home. May the Queen Mother intercedes for you and me.
Humani ini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na, ug aron pagtuman sa kasulatan miingon, giuhaw ako. Mga igsoon, these words are considered as the shortest of all the last words Jesus have said during his last hours. Kini mao ang isa sa pinakamubo nga mga pulong nga giingon sa atong Ginoong Hesukristo samtang siya anaa sa cross during his last hours. Apan kini nga pulong isa usab kini sa mga pulong nga nagdala sa dako nga mensahe para kanato. Maybe we could question nganong nakaingon man kita nga ang Ginoo giuhaw. And we could read it in Philippians chapter 2 verse 7. Nag-ingon, hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod, ug nahimong usa ka ulipong na tawo siya sama sa kasagaraang tao. And we could justify nga sa iyang mga na-experience nga pagpanamastamas sa mga sundalong Romano nga siya nagsuffer, gibunalan, o gikrownan pa siya datong kanong crown of thorns, gipabaklay padulong sa iyang lubnganan nga dito siya ilansang sa cross. Kita masad siguro kung kita inadtoon di masad siguro makaingon masad siguro ta nga uhawon ta kung inadto mangani. So karon we could really justify nga uhawon gyud ta kung kita kay si Ginoong Hesus mangani dadto nga time giuhaw mangani siya. So by this we could also say nga there are also two types of thirst. But before that, we need to define what is thirst. According to the dictionary, we could say that thirst is the sensation of dryness in the mouth or ang pagkauga sa atong baba nga nagpasabot nga nagkinahanglan kita og mainom. This kind of thirst is atong makita sa atong physical nga thirst. As humans, kung kita naatay trabahoon, uhawon man gyud kita. And mo ni siya ang gitawag nga physical nga thirst. But then, if we look unto the other side of thirst, which is the spiritual thirst, ato kini makita nga what is Jesus feeling right now? Kung unsa ang na-feel sa Ginoong pagkauhaw karon nga mga moment. Unsa kaha kini when these are the things that God is having its thirst right now. Muna siya nga ang si Jesus giuhaw siya sa atong pagsimba. Giuhaw siya sa atong pag-alagad, paghigugma, pagampo sa atong isig katawo ug paghalad labi na sa atong mga talento. Sa karon man gyud nga mga panahona, ang atong kauhaw naka-focus sa mga butang nga sometimes makahatag ka natog distractions towards serving God that thirst for our attention. We could learn nga through these words, may we ought to understand and put it into act that through Jesus' thirst in the cross, it may give us the thirst for His presence within our lives. Pinaagi ni ini nga pulong, unta atong masabtan ug atong ikinabuhi, nga pinaagi sa iyang pagkauhaw sa cross, kita usab unta uhawon sa iyang presensya sa atong kinabuhi. Through His thirst, may we also thirst in serving Him. Pinaagi sa iyang pagkauhaw sa cross, kita usab unta uhawon sa pag-alagad kaniya as His servants. Kay pinaagi niini mga igsoon, ato usab madawat ang tubig sa kinabuhi that only God could ever give us. The water that we could drink that we may not thirst anymore. And all of it, kining tanan,
magasugod kini within our thirst for God's presence within our lives. Ang ikaunom na pulong sa Ginoo aya siya namatay. Ato makita sa Juan kapitulo 19 magsugod bersikulo 30. Human makatilaw si Jesus sa suka, mingon siya, natapos na, unya midako siya og namatay. Ang ikaunom na pulong na gisulti ni Jesus mao ang natapos na. Nganong nakasulti o iyang gisulti ang natapos na aya siya namatay. Unsa ka ng iyang gipasabot na natapos na. Sa akong pamalangdom bahin daning pulonga, nasulti na ni Jesus ang natapos na kay nahuman niya ang unsa ang gisugo o gipabuhat sa amahan kaniya. Kabluta mga igsoon na si Jesus nagbuhat og maayo katong wala pa siya namatay. Nagbuhat siya og milagro, pag-ayo sa sakit og nagsangyaw sa balaang ebanghelyo. Niani siya sa kalibutan kay naa siya'y misyon na ipabuhat sa iyang amahan apil ang iyang kamatayon. Mga igsoon, kita usab dapat kabaluta kung unsa ang atong misyon o tumong nganong nabuhi ta sa kalibutan. Imposible sad na nabuhi ta sa kalibutan na wala ta kabalo sa atong buhaton. Bawat kanato naatay misyon og dapat andam kita magpagamit sa Ginoo. Mga igsoon, dili unta nato limtan sa panahon sa Kwaresma og mamalandong kita na nagpakamatay si Jesus kanato para sa atong mga sala. Og nahigugma siya kanato kabluta mga igsoon sa gingon ni Bishop na walay sala sa kalibutan na wala gipasaylo sa Ginoo. Kung mangayo ta og pasaylo sa Ginoo, dapat kinasing-kasing og tinuray gayud ang atong paghinulsol. Kita nga sumusunod ni Kristo og anak samahan, makasala gayud kita kay walay perpekto na tawo sa kalibutan na dili makasala. Bisan unsaon nato og bantay sa atong kaugalingon, makasala gayud kita. Magpasalamat ta sa atong Ginoo kay mapasayloon siya og dili nato limta nagihigugma ta sa Ginoo maskin kita makasasala. Walay lamang nato kung kinsay tarong og matarong. Sa mata sa atong Ginoo patas rata. Wala tay angay ikahambog kay grasya raning tanan ug uban sa tabang sa atong Ginoo. Kay ang iyang buhat sa kalibutan nahuman na ug nahimo na niya ang gipabuhat sa amahan kaniya. Wala niya gisupak o gituman gyud niya. Jesus Christ is a living and only sacrifice to pay for our sins. He is our Savior. Ang kamatayon ni Jesus simbolo kini sa atong mga sala yan ang gibayaran 2,000 years ago. Dili na ta angay kita magpalangsang sa cross para maluwas ta, kundili mutuot ta na siya ang manluluwas og Dios sa atong kinabuhi. Dapat ta magpasalamat sa amahan o kang Jesus kay giluwas ta nila na libre o atong dawaton ang libre na kaluwasan na gihatag kanila. Og atong hinumduman og dili limtan na si Jesus nagpakamatay sa cross para sa atong sala og wala na sayang ang iyang pagkamatay sa cross. Dili nato mabayaran ang kamatayon ni Jesus sa kwarta o material na butang, kundi ato siyang simbahon o pasalamatan sa tibuok natong kinabuhi. Ang ikapiyang pulong sa Ginoo. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Nga atong makita sa Lucas kapitulo 23, bersikulo 46. Kita nga mga katawhan sa Ginoo, sama kaha ni Jesus ang atong pagtugyan sa atong kinabuhi sa Ginoo. Kung atong itugyan ang atong kaugalingon diras Ginoo, it requires preparation. When Jesus died on the cross, na-fulfill na niya ang buot niya ipabuhat sa amahan sa iyaha. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Kani nga mga pulong na ay duha ka punto. Una, pagsalig o trust. Tapos ang ikaduha, surrender or pagtugyan. Before nahitabo ni nga mga panghitabo, Jesus didn't forget to talk with his Father. Even Jesus Christ knows what will happen in the future. He faced it with boldness. It shows no matter what happened, Jesus was surely know that the Father was with him.
So katong before pa gilansang ang Ginoo, before siya gidakop, nagampo siya sa Garden of Gethsemane. It shows the relationship of both father and son. So sa ato pod, ato untang i-check ang atong relationship diras Ginoo. Even the hardest time na di nato malimtan ang makig-istorya sa iyaha, kay kabalo man ta nga dili ta niya biyaan ni pasagdan. First point, trust or pagsalig. Ingon sa Merriam Dictionary, trust in assured reliance on the character, ability, strength, or truth of someone or something, or one in which confidence is placed. We will trust someone if we are confident to trust him or her. Am I right? This word of Jesus also shows trust. Kay nganong itugyan manimo ang imong espiritu kung wala ka misalig. A very simple example is, kung ako na ako'y balay tapos mula ka madto kog lain lugar, niya akong gibili ng akong balay sa imuha, do you think nga akong gibili ng akong balay sa imuha kay wala ako nagsalig sa imo? No, gibilin ako ang akong balay sa imuha kay I know nga masaligan ka. Gisalig ni Jesus ang iyang kinabuhi sa mga kamot sa Ginoo. Kita po dunta, dili lang nato i-take for granted ang Ginoo na ayha rata mo salig sa iya ug no choice na. If we are in the hands of God, our soul is in the safest place, not only our soul but also us. In the hands of God, we can find love, healing, restoration, and especially blessings. Yes, it is easy to believe in God, but it is difficult for us to trust in Him. That in every situation, there is always a help that is from Him, but sometimes we forget on Him. Some of us is gadwaduha pa og salig sa iya, even though kailan na ta sa iya ha, pero nagkulang ta sa pagtuo diha kaniya. Faith and trust has a connection to each other. Sometimes aglisod tagsalig sa iyang mga promises, kay wala pa ni nato makita. Sa giingon sa Mark 11:24 na believe first before you see. God is indeed our provider, healer, and our fortress. Di tanid nga magduha pagtuo sa iya, kay kung naa ta sa iya ug siya naa sa atoa, sure na kaayo ang ato ang future. Ikaduha, surrender. Jesus surrenders his life to God because he know that there is life after death. Ingon sab sa Merriam Dictionary that surrender is to yield to the power, control, or possession of another upon compulsion or demand, or to give up completely. Gitugyan na ni Jesus ang iyang kinabuhi samahan, kay wala na niya makaya. Kita nga mga tao, di ba, ay harata mo surrender or give up kung kabalo na ta nga dili na nato kaya ang atong mga pangbuhaton. Even though Jesus is a God, He is also a human who can suffer what we also suffers. Kita po dunta, even if we feel nga di nato makaya ang atong mga problema, dili unta ta malimot ug pag-surrender sa atong mga gibugaton diha sa Ginoo. Kay kaning tanan iha ning gikonquer 2,000 years ago, atong dumdumon nga mas dako ang Ginoo kaysa sa mga problema na atong ginaatubang sa matag adlaw, ug walay gihatag ang Ginoo sa ato nga problema nga dili nato makaya. Unta dili nato malimtan ang kaayo sa Ginoo sa atoa nga nagpakamatay siya para sa atoa. Let us check ourselves ug asa bata nagkulang sa iya, kung sa atong pakigrelasyon ba, pagsalig ug pagtugyan sa atong mga kagalingon ug gibugaton kaniya.